Tila mangkana kamot. Hindi kasakit ba anak? Nukod naman ka. Mas mo na sad. Sipon oh. Nasang sinina. Kita. Tang sikmahan makoy. Ang sipon ni mo nasang sanina. Wala makaibuot makoy. Oy. Kaon naman tanay mong sipon. Naungan niya ay. Kiribot. Ang kiribot. Sige lang kagkatog ha. Sige lang kagkatog. Si Makoy guys. Sukad siya nakapo na siya nalag katog. Taon na din nga ni. Masi nagduwa at gawas. Karon di na mo gawas. Tanas kwarto sige. Nyampungan. Di na mo gawas hapit. Sige na nagkatog. Sana mo na Makoy. Sige naman lang kagkatog. Okay, mo wala ko'y laglag ari. Anay laglaag. Ana siguro na hayop kapunon guys no kay dili na sila mulaag. Sige na lang sila katog. Si Makoy ay nanas kwarto kanunay dili na matug. Ay dili na maglaag, di na magawas hapit. Antog ta sa kusina magduwa. Guding ko dato karon di anas kwarto ari na diri sa bintana mo agi oh. Lusot na diha si katog antod hapon. Sige katog hapon pula na kayo. Oy. Sana banon Makoy. Pula naman kaayo ka. Pula naman kaayo ka. Di naman ka gawas. Naman kakatog sige katog. Nalag na. Nalag siguro basta. Kapnon. Kapuyan sila. Maglawya siguro ilang lawas ka naman. Wala na gawas na rin sila sa kwarto sige katog. May yung rabas Makoy, mabitaw na imo ampay mama, dili ko mulaag, mabitaw imo kong ipakapon mama, kay di ko nimo palaagon. Unya karon nga di ko mulaag, sige na ko katog, reklamo ka. Mao na mama, di na ko mulaag mama. Dah. Bunalan Yung bunalan Dali ra kay Makoy ni dako guys. So una pagpunit naman niya gamitong kaayos tanan. Si punon pagyud kaayo. Ang mata halos di mabuka. Napuno sa muta sa to plima ba to unsa. Karon gihapon guys nagani gihapon siya magmuta-muta gihapon sa masig panikmam si atsi masig pang atsi siya. Unja na imo gawas yung ilong nga sipon niyang mata masig hapog lalo pero dili na kaayo. Sige na painog vitamins. Ano siya dako na dali na kay nako mo pud lagi malito nakaistanan. Pwede na malito pa ako na lang to mamata na niya. Dani nang gabi dire man nito sa kwarto. Kaya wala na po na ipagawas kay pertitsong kusugas uwan gabi Apis yung kusugas uwan. Sige wala na masud sa biga kay sus mura man kung nagkapoy kay kusog ayong uwan ng alas 11 hanto nagbuntag dito luoy jud kay brakong kay buntag na wala po dai po siya mabasa na may atop dili man yun nga kusog ang hangin nga nagdag uwan wa may hangin uwan lang gid siya yamo ni Makoy diri higda wala na pagaw ka kay kusog makay uwan luoy man kayo mao tudog siya sus Makoy na mata na ho guys sus nasinag dagan-dagan res ang ari na mas tiya na ho. Iyan naman kung lakaran diri mo taketakan naman niya akong naong yan nga taketakan akong naong dughan balik na sad sus kamata ko mga alas 6 pasado sus pangmata na guys sabi ninyo nanay tayo na skilled squat nanay tayo pastilan galing Makoy kay wa man siya kagawas mao dito siya mura siya ganang nagigwaos pa lakang naman iyan naman tumban akong naong diri naman mo dito koy kagawason di ito aw mangisirandaan kanini ang bintana dapat unta ngani rani di na sirandaan kay mulusot naman na siya basta kuan malkalibangon karon ang isirandaan kay uwan lagi kaayo nanzay muson mga uhipan unsa diha aw nang isirandaan wa sa gawas ko na risk kili dalibang diri guys diri ana lalibang
Ana nalibang styles may gani kay dia styles kay may kay kanabutan wa magiring kay nagiring pa to kay kung kalibangan mi diri sa mga unlan mga habol mo mata na mo diri basin kampat na style. Pahita makoy. Ay Ginoo ko. Ambot lang mamuot ko ang taon na ning malingaw lang punta nga ning natay alaga lagi. Na may gani laging taon na ambot lang. May gani wa magiring. Kay ug nagiring pas makoy ug diri pa nalibang sa among habol among unlan unsa pa na diha dis migdaanan sus unsaon na lang kakapoy ito pagpanglaba ya baho ba kay tayo ng iring sus may gadis may gani kay nabutan diri nalibang sa kuan kanang kilid ra ni styles. Na pong gipupog sayo ang gimapag sayo kay makitaan ko sa akong amo dili maldita ra ba kay sus Ginoo ko magyaw-yaw ginsakto dali pag map dali no map sakto gamay ra noon dira basa-basa ra ba dira ba ingon nga tungod basa ay numuot ko na gunahunang makoyambot lang wala gyud sa kaagi basta kalusot kay pagsirandaan og bintana pwede ko sugas-uwan diri guys na ay makoy kani lagi guys nahinaykan bitaw kana bitong ganahan kayo taghayop bitaw na kasi makarelate diha makarelate ng kanang ganahan jud kaayo mga pet lover gani ganahan jud kay mga animal lover maura pita na sila dyan okay sa ganahan makarelate jud nga na jud kay ganahan jud kung naihayop kay ano mura mo kanang natay pamation na murag buringan ta murag laayon ta naatay hagwa-hagwa hagwa-hagwa din sa iring sa mga alaga diri mga iro murag marilib murag kanang malugluag imong pamati. Dadiri na. Makoy. Mo na pagmatan ho kay nang buntag dagi taid risky. Wadi buot makoy ang buot na. Nagwa ko na kay. Ay Ginoo ko. Maritis ko na. Kitang ilmo mo. Manay, uli na si ilmo, uli na. Tas ubos mo pag mauli ari na diri panagsa. Mga matuog na siya diri. Pagsa pero muli jud. Kuan sige. Lagom ang ilo. Ang ilo kay lagom. Ako na ipabilo. Makadaog kog surtres. Surtres nga way pusta-pusta. Ipabilo ni na ako makadaog kog surtres nga way pusta-pusta. O di mapud kay taon lagom pero lagom-lagom jud puga. Ay klaro. Ay, mao to lagi guys. Mao jud to guys nga. Kinsay makarelate di hagnay mga hayop, makarelate jud mo yung ana. Na amo ayon mo. Ayon mo sa inyong nas panimalay, ayon mo nga mingaw nga namo to usahay nga maabot atong kalaay. Ayon ta, mingawan ta basta kanang labilag magsira kag pundog bay ay sus. Manila kapoy kayo. Makakagwa lang sa mga laga. Dali makoy. Dali. Lurat-lurat naman imong mata. Wa na ra ba kay itlog. Dali. Oo, unsa na diha? Dituod. Hoy. Palingi bangka. Tutu. Dituod siyang kalibang. Siyang kalibang dito kakaka. Wa dai. Ay butang to ko. Dia. Ana ba magisod lagi siya ba? May malisod ba? Gara na doon. Ana ay butang. Oo. Lisod ba? May gara-gara kay ari jud diri ni kaka. Nagtuod na pud sa kalibang. Kaya na ra may imud-mud ang lubang balo. Agi mud na na ganina ko. Nigara ko. Kalibang. Bunalan ka na kalibang ato. Sa dire. Ngingi. Gara ka ha. Di na mo gusto mo makigo. Igo. Ngingi dito. Naong ani ay. Tanawa. Wa. Nawag nalibang ba? Nalibang na siya ngihi guro na siya. Wa. Ha? Ning kakaka diri. Ikaw jud ba kuya? Sana wala libang ba? Malami na siya mapalit atong white sand. Mao lagi pila pug hatok. Barato ko naman ana amo na sa Libang jud ay day. manay Shopee naman sa kilo barato ra. Diri ni nanganan mo sa kinang libang ari diri kilid.
Ini ba nito? O, kakakakang karon to. Imo ka. Kung imo, malibang na siya ma. Pilit naman to. Imo, wala to pa tayo. Labay na imo. Oh, lagi na may lubutangan. Hari jawa kita pus ate ni mo. Kalaban ta. Oy, nganong nanam ni kalibangat iring dire. Mga giring na mo. Ay, Ginoo ko mo lagi naghipos ko gani ng buntag din nas kilid. Perting basa ah. Sasabot lang. Karon ni ate hata na pug kakakakay malimbang na pus nagkagara naman ni Makoy. Oy, may na din na pasudlon ni Makoy ba? Ana na sa Siya, pumunta niya ng tapon. Nagkabuang ba? Nagkatakuan. Sikat-sikat po, nagkatakuan. may pagwagi kapon kay nagkuan pa. Ang problema ro di kapon kay mulayas, muwag, di na muli. Pinat bitaw, perti pinangga atong pinat, sus, amot lang. Dami pinangga atong atong pinat. Pinangga maganis Makoy, mas pagitos pinat. Anon to na ho guys, ay tagsak ka pinirito, tagurang pinirito isda. Di man to kahingaogan on, perti tambuka lagi ay pagpanguwag ni layas, wa nagyuguli apa ita. Kinapaitan, mga Makoy akong gipakapon na, siya yung gipakapon bahala na. Pakapon na eh. Siya tagbuhig iring. Layas gahapon. May mga iro kay di man mulayas ang irong manguwag. Muuli man. Iring kay manguwag mulayas man, giring. Asa na maronday? Eh. Wag na sam kaw pamahaw. Ba sa ganay sudan? Isuka lagi ni Smakoy ma. Ha? Isuka. Pag sure oy. Isuka? Basin. Wa mo guna sa ning kaog pamahaw na bugnawan siguro na. O lagi put. Makoy nagsuka man yun. Kaha na siya. Bugnawan siguro na. Nang to na ni kaog pamahaw. Ni kaog pamahaw kay ko namili sa sudan. Lain mas Makoy guys kay murag masakiton siya. Kay kana gud nang iringa pagpunit na ho masakiton man. Masakiton na siya kay ana to ra man ang makita na siya dito sa ubos kanaras. Hagdanan kanunay mo uwan og init ah. Init kay tanan anara na siya sagdanan magsi umko niya. Mao lang yung sakit siya niya. Mao lagi to kadugayan kay naluoy man ko. Sunod man iglakaw na mosunod siya. Mao na lamang gidadi rin pangikam. Kaon, ligo. Ito nanambok siya, ni dako. Rumo lagi nagyapon na iyang murag sipon nga. Sige siya atsi-atsi niya. Sipon niya mata, masige muta-muta. Say ka na matuna siya, mana taon yung mata niya di mabuka, luuya. Kinaluuyan, judgment lang. Damauro to guys, update ni Makoy. Mana tao nagkuan manang kapon. Ja, bye guys, sa sunod na pod like and subscribe pod mo guys ay para sa mga alaga kay may balik na manakaglibang nagsuka ka Makoy kaya nga ni maho pa kang tairo na. Sige sa masik-masik. Ni maho pa kang tairon. Baka mangilo. Mo tong balik-balikan guys. Subscribe pud mo guys oy.